Dawat, Lord, sa matagadlaw. Labi na karon og God, ako kini nga grasya, Lord, kami gitagaan nimo gigayon, Lord, nga musimba sa imong buhi nga Dios. Musimba, moawit gayud Ginoo. Ug Lord, pinaagi ani Lord, mo ni ang dako kay panalangin usab kanamo Amahan. Nga sa pinaagi ni Kristo, Lord. Nga Lord nga nakatapok kami tungod sa ngalan ni Kristo. Subusa o God, Lord, giyahi kami, Lord, pinaagi sa balang espiritu sa mga oras nga among pagatun-an Ginoo, pinaagi sa imong pulong. Amahan, Lord, puna kaning lugar sa imong balang espiritu, O God. Kay we know, O God, pinaagi lamang sa balang espiritu, Lord, nga mao gyud magpasabot sa matag usa kanamo, Lord. Ug Amahan, akong ampo Ginoo, Lord, ikaw ang nakakita sa matag kasing-kasing namo, O God, kung unsa gid ang pangkinahanglanon. Pero Lord, wanay labaw, God, Lord, sa pinaagi sa mensahe ni mo karon, Lord, nga kani, Lord, it's the greatest blessings nga mo nadawat Ginoo. So, Father, we pray, O God, nga Lord, nga ikaw, Lord, mahimaya sa mong taliwala, ug let it be your presence be upon us. Ug giyahi ako, Lord, usa lamang tigpamaba nimo, Lord. Let my lips of clay, O God, Lord, na imong, Lord, butangan, imong tudluan, O God, butangan imong mga pulong, nga angay nimo ipasibya, alang sa imong kamayan, Amahan. Dalaygon ka, Amahan, dalaygon ka, Jesus, ganing tanan, alang lamang sa kimayan sa mga ngalan. Salamat, Ginoo. In Jesus' name we pray. Amen. So, ang title nako karong kabuntaga is nailhan ka tungod ni Kristo, or nailhan ka uban ni Kristo. In English, identifying with Christ. So, mao ni siya usa ka bersikulo sa Book of Ephesians. Kung basahin mo ang Ephesians, nindot kina nga blessing sa usa ka Kristohanon. Kung imong basahan ang tibuok Ephesians, ma-amaze ka kung unsa gyud ay nadawat nimo. Amen? O di lang ka na, but ang Book of Ephesians puno kay sa doctrine. Doctrine about sa Ginoo, labi na sa practical applications about sa Christian living. Man kung basahan mo ang libro ni Pablo, na gyud siya yung mga kanang pamaag kanang yung pattern na mga naginay first to 3 chapters about doctrine plus Ephesians, ang last 3 chapters about application. So if it's sa 1 Corinthians, tanan, mo na siya ang pattern ni Paul. That is why important is tanan na makasabot gayud ta kinsa ang Dios. Amen? O kinsa unsa atong nadawat diha ni Kristo. So So, makita na to nga sa kani nga verse, sa verse 1, kapila gibalik-balik ang panalangin og si Kristo. Sa Cebuano kaduha. Di ba? Si Kristo is kaduha. But sa English, ang blessed or a blessing is katulo. Ang focus na ko ani is pinaagi ni Kristo. Mo ni siya nailhan ka uban ni Kristo, which is in Christ. Ang word nga in, sa Greek word na is in, E-N. It means fixed possession. Means imong naangkon, nga di na ginamawa ni mo, na nga panalangin. Amen? So, mo ni siya, one of the things nga, ato yung timanan, being a Christian is a blessing. So, based sa akong introduction, kadaganan din sa mga tao, ganahan din masikat. Amen? Ganahan sila mo na maghimos lang mga word kay mga kanang hairstyle, mga siningaan, para lang din sila attractive ug tan-awon sa mga tao. So, actually mo na siya nga, we are self-seeking nga pagkatao. O di lang kay na, kadaganan din na to, ganahan din ta mailhan sa atong naabot nga success dining kinabuhian. May ubang tao nga ganahan sila nga masikat, pinaagi silang mga achievement. Nga para ilang apelido, masikat. So, masikat sa atong nasod, daghan yun. Ang sikat yun nga mga apelido, ang mga politician. O daghan sa mga artist. O gamay po sila nga magpabilin. So, mo ni siya nga, ganahan din ta nga atong pangan is mapilit. Di mo bita ng gamay pa ko, uso kay sa mga balay na kung kinsa din nga graduate, ibutang gid ang pangan sa tubangan sa balay, di ba? Medical doctors, kanang chemical engineer, civil engineer, na makita ka, need ka na nagpwede mga professional, di ba?
So, or attorney. So, ganahan sila nga, mailhan sila sa ilang apelyido nga professional sila. Maghatag na, kung ikaw na bilong ka ng family, maghatag ng pride mo. Or kanang kan, magkaingon sila, blessings. Kung ikaw ay mong pangan, na-appeal sa mga tawagan ni kanan sa mga kriminal, di na blessing, course na, di ba? So, mauwaw ka. So, morning nga, usa sa mga butang is, ganan kita ma-appeal ng panganan. Ganan talabi na ganang mga sikat nga mga dato nga mga pangan sa ato ang nasud. Ganahan ka well known tungod lang sa apelyido. So sama sa ako ang experience sa kung pangan ang apelyido is sa Mabia. Diba mo? Pamukibaw kung kadamo mo sa pila ka years ago, nasikat ang sa Mabia Optical Clinic. Nga permi isulti ni Boya Bunda, kanang di pang mga artista nga abot kung kadungog mo nga ilay na nga sa Mabia Optical, pasalamat. Kasabihan na kung ma-apply ko, makibaw sa apelyido. Wait, kung sa timong sa Mabia Optical Clinic, bibigyan sa Mabia. Ako ng auntie. So, mo claim tapos sa watay labot. Di ba? So, morning nga, ganahan kita nga ma-identify ta, mailhan ta sa ubang tao nga naasama na nga mga pangalan nga nagdala. So, morning siya, kanang nalain lang ko, wala kong angkon, kaya nga naman. Kaya sa pagpalit ang mukha itsuho sa akong asawa sa Biblian Optical, wala ko discount sa kariyang pilido. So di ka angkon, kita ko sa di ka mga angkon, pero ikaw di ka angkon nun. So mo ni siya kanindot nga panalangin na to, nailhan ka uban ni Kristo. So kita mga tao, ganahan kita panalangin. But being a Christian is the greatest blessings. Kaya we know, in this world, there's a lot of false teaching. Moten na amaze na, moten na pasalamat sa Ginoo kay naabot ko sa sakto nga pagtulunan. Kay the Bible says in Matthew 24, many will deceive in the last days. Yeah, we know we are in the last day of the last hour and the last minute. So, mo na siya nga, may bulang ka, wala nga kipuloy na, kung siya, ginungo siya sa Gentiles, kung dagdan millions ang i-follow niya. Kaya i-appeal mo sa seminar ni Kipuloy, bisag ako, wapo kay las, sa ako na pa na nga, ganito siya, kayo ka, bis-adis, mintahan na. Kung daghan kayo nito, mo na may ka nga, they are destined to destruction. But, mo na siya, mo prayta, nga, napaging nga pinilis ginawa na. So, that is why, kani siya nga, being a Christian is a great blessings. O, daghan sa mga tao, kung bubase na ta sa itong pagtuo, daghan sa mga reliyon, ma-identify, pinagis ng pastor. Na may kay muwali, kanang gifted kayo, di ba? Or even sa mga simbahan nga, dako ka sila church, mega church, daghan na ng attendance. Amen? So, but, mo ni siya, in the last days, night church, ang tanan unbelievers. How? Mo ng prosperity gospel. Teaching about health, wealth, and good. Di mo teach about sin, di mo teach about sufferings and trials. Ang ilang yung gustong paminawan is about good sa ilang kinabuhi. Mo na ang Church of Laodicea in Ephesians 2 at Ephesians 3 sa Revelations 3. Na in the Church of Laodicea, in Revelations 3:20, ningon si Jesus Christ, I'm knocking at your door. Who open at that door, I will come in and eat with him. Laktod pagkasulti, within the context, si Jesus Christ is outside sa church sa Laodicea. Amen? So, di na siya mo na knock-knock sa imong heart, but within sa direct context na si Jesus Christ is nanuktok na sa simbahan sa Laodicea. Tanawan mo ka ng walukat at pito ka churches, actually, ni-deplete ang iyang presence sa believers sa church kung inyo nang subayon. Tanawan mo rin, nagkawa mo na sa Laodicea, wala yung believers, unbelievers tanan. Which is, relax kayo ang tao, lukewarm. Diba tayo mo lukewarm? Relax kayo, makunuhay nga, okay na sila, kay maadunahan sila, okay na sila, tungod kay naan nilang tanan, o gini na sa Ginoo, lukewarm. It means, wag mo gamit, di mo init, di mo bugnaw. So, mo ni siya, atuan ng age. Kadaghanan sa simbahan, is di init, di bugnaw, kundi di, kung sa man ang lukewarm. Katamtaman.
Maligamga. Maligamgam. So, mo na siya. So make sure, mo kaning Jesus Christ sa tribulation in the last days, make sure nga maabot ang tribulation, dili mo cold, dili winter, which is bugnaw or kanang na-relax mo. Ang servant lagi yang iniguli ko no, kanang naglihok. So, that is why we need to understand nga being a Christian is nahimo kang Christian because nailan ka na naan mo si Jesus Christ. Amen? So, sa emphasis na mga God has blessed us with every spiritual blessings in the heavenly places in Christ. Tungod naan mo si Kristo, nananimutan ng panalangin. Kung kadaganan tumita niya po tag panalangin, mo na siya. That is why we need to understand the only thing that can satisfy us is in Christ, not in this world. Ang usang ikabutan nga hatag yung satisfaction, si Kristo lamang. Mo nang tanang panalangin, mo nang tanang spiritual blessings, nanani mo kung Christian ka. Kung kadaghanan na to, ato na i-neglect ng spiritual blessings. Mukuputa sa atong gagmay kay panalangin nga makita dinis kalibutan o mula unta. So, in other word, ang balikon, kanang in Christ ya, kanang the word nga in is a primary proposition denoting fixed possession. Means fixed. May primary preposition means nag-describe kung unsay naa nimo. Fixed siya means di na siya mawa nimo. That is why mo nang ingon ni Pastor Men, once you save, you always save. Make sure that you are saved. Amen? Because 2 Corinthians 13, test yourself whether you are in faith. And 1 John 4. So, mo ni siya nga, by implication, it means in Christ, by implication, pasabot ani is, imong relasyon diha ni Kristo. Manang word nga in. So that is why Christianity, dili lang siya is a belief system, but it's a whole new identity. Ang Kristahonan ko no, di lang kay siya nga religion siya. Sa mas akong giwali, ang Christianity is about, it's not the religion, it's a religion of the heart. Christianity is the religion of the heart. Dili siya nga religion sa sistema, kundi bag-o kang hinapuhi o bag-o ka nga kanang tao. Wa ka di-improve. Kundi bag-o jud ka identity mo. Nailhan jud ka sa lain na nga kinayahan. Amen? O nailhan diya nga makita nga si Kristo. Most of the time mo kanagyod. So, mo ni siya, but kadaghanan sa mga tao karon sayop nagtuo nga ang reliyon kuno is pariha ko tanan. Kaya nga naman, pariha ka ang padulngan. Pariha ka ng destiny. Okay, we need to understand, ang tanang religion, naisa sila langit, ang tanang religion, matapos ang kalibutan. Kaya doon mo bumana, kaya nakita ko kita na story na ako, kita sa documentary about Discovery Channel, na ilang dito sa Discovery, na tanang religion, padulagay po yung langit. O na imperno, kasagaran yun ay langit. Huwag kayong musulti about imperno. O tanang religion, matapos ang kalibutan. So, ano siya na, matapos yun ang kalibutan. So, daghan ang nagunahon na, nga irrelevant ra kuno kayo nga ang mga reliyon. Means, kanang dili importante. Because, kay pareha ka kuno destination ng tanan. Pero, kanang nga pangunahon na, binuang ro na. Kaya nga naman, yung Biblia nagaingon, only Christians can go to heaven. Amen? Ang Kristohanon ra gyud ang malangit. Dili ang mga Muslim, dili ang mga Buddhist, ang mga reliyon or unsa pa na diha nga wala magtuo ni Jesus Christ. Mayroon kag Christians mo na yung identity because of Christ. Kaya nga naman, sama sa gikanta ni Wiwi ganina, nga John 14:6, ako ang gianan, ako ang kamatuoran, ako ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan, pinaagi lamang na ko. So Jesus Christ is not the only way, the only thought, and the only, He is the way,
pamaagi. Lagnay nga alyanan. Sama ni Joel Osteen, ipangutan ng Larry King, nga mutuo ba ka nga Jesus Christ is the only way. Niingos Joel Osteen, I don't know, Larry. I don't know. Napastor pa naman siya. It's a basic gospel nga imiguan mo, pero di siya katubag. Kung sa mayang giteach, mo na mga religions, good health and wealth. Nga even ang padong sa langit, di siya kibaw na si Jesus Christ alone lamang nga malangita. Yung siya, I don't know, Larry. I don't know. So, he is a mega church. Siya ang pinakadako na church sa Amerika. Joel Osteen. And yet, people, di ba mo? Pariha siya na to. Worship sila, isa kamot, pariha itong ikanta. Di ba mo? Pariha itong music nila. And yet, makita mo yung worship nila, grabe nakapassionate. From teaching, makita mo, went up lang sa man-centered, not in Christ-centered. So, mo ni siya nga, only Christians can go to heaven. No one can come to God apart from Jesus. Only Christ, only Jesus Christ. Because He is the only source. He is the only source of salvation. Siya lamang ang tinubdan sa tuwang kaluwasan o walay lain. Kay Acts 4:12, ang buhat 4:12, butang niya, ug walay kaluwasan diha kang bisan kinsa pa kay walay laing ngalan ubos sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi nini kita kinahanglang maluwas. So klaro kani nga verse, manuwa man siya kibaw nga si Jesus Christ ra ang makaluwas na to. Ug walay laing kaluwasan diha kang bisan kinsa pa kay walay laing ngalan ubos sa langit nga gihatag ngadto sa mga tawo. Kinsa may gikan sa langit nga ninaog nga Dios nga nihimong tao? Si Kristo lamang. That is why siya lamang ang source, siya lamang ang tinubdan sa itong kaluwasan. Muna tagtanong ka na sa mindset nga napailain nga makaluwas na to. Muna siya, kung kamo maginuktok mo, maabot siyang time, usod na yung unahon na sayawa, nga na yung pamagi, tangtanga din na, kay only Christ ang makaluwas na nato o walay lain. So, that is why kanang di lang kana si Kristo nga siya ang tinubdan, kundi si Kristo lamang ang usa ka gamhanan para mulukat nato o puktan o tagaan natong kasiguraduhan sa tuang kaluwasan, which is sa John 10:28 ningon diha sa John 10:28. John 10:28, ako naghatag kanila o kinabuhing gayon, sila dili gayon malaglag. Ug walay bisan kinsa nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Mo ni ang indot kayo nga assure or promise or security nga gihatag ni Jesus Christ. Nga I give them eternal life, kana lang siya, I give them. Wala nila makahatag og eternal life, only Jesus Christ kinabuhing din. Kung di sila malaglag, kay walay maka, sa Cebuano pa, is walay si pikinsa nga makahimok sa pag-agaw kanila, gikan sa kamot nako. So, asa may mas gamhanan nga kamot? Kita mo sa kanakang kamot sa Ginoo? So, wala siya nga, even sa ganahan pagkamulayan sa kamot sa Ginoo, di juga mo agtang. Posible sa gina kung ma-Christian siya, di sa ginahan nga. Amen? So mo na siya, no one can snatch them out of my hand. That's the eternal security gihatag sa Ginoo na to. That is why being a Christian, sa blessings, panalangin na nimo. Pero kaning panalangin nga being Kristohano, daghan kita mo grumble, mo complain, magyaw-yaw, nga kung saan man yung kinabuhian. So, mo ni siya nga una sa tanan, ato ginunaan, nga being a Christian, na ilhanta tungod ni Jesus Christ.
our life should be effective. Dapat na maka-affect yun ng mga kalag. Amen? Mailhan din naman ang mote na nga sa membership. Kung kasi na pa-membership, makita nyo sa annexes A, mag-discuss sa mga annexes, at sa purpose sa membership, is, ang purpose of membership is to control the testimony of the believer. So mo na siya nga, ikaw mismo is magbantay ka kay dili ra imong nganin di represent kun dili ang ngalan ni Hesus Kristo kay nagauban siya kanunay nimo. Mabita na sa Philippians 3 nga or sa Philippians 3 nga we are ambassadors of Christ. Ambassadors means representative of Christ. Gibalik mo na sa pag-creation. Mga tanan, God made man in His own image. Ang pasabot in His own image means si Adam may representative sa Ginoo sa kanang creation. The same pasada nato, nga nahimo na kang believer, kita ay representative sa ngalan ni Hesus Kristo. Amen? The same mo na ang teaching sa Bible from the old to the new, wa mo sam. The same magyapon. So, kung nabasa niyo ang tanan, so daghan sa mga tao mamingon nga, ang Bible ko na puno-puno sa daghan kay istorya nga wa nag-abot. Kung pangutanaw nimo, nabasa niyo ang tibok Bible, wa. Ngano na kayo mong matalanan punuan? So, wala nga, ang stupidity sa tao, makita mo, igaw na nadunggan mga opinion sa mga tao, o ilang conclusion na wa pa nila kabasa sa tibok Bible. Kung nakabasa mo nila, danalay mo na ang thoughts nila, ibatiin nila sa Bible. Kung sa ilang gusto sila manoon na, ibatiin nila sa Bible. Sama sa nini question ako. Bago ni siya, paninot yung question. Kasi purpose sa tao ng himos Ginoo. Yung mga ni question siya balik. Nganong nipili mang Ginoo, nga na'y maluwas, o di, na'y pinili o di pinili. Ay katupad na ko si kaduha, di mo kung niya, nindot mo pangutana. Pero ako sa inyo kung hangyo nimo, pangayua sa Ginoo na makasabot ka unsa ang kaluwasan. Kaya nga naman, kita tao makasala ta. The Bible says we are rebellious against God. So kung saan pa na kung tubag ni Mana, kaya mo kasing-kasing wag pa ma-change sa Ginoo tungod sa sala, di jud ka mo yun. Kaya we are enemies of God man. Amen? So mo na siya nga, usa sa akin ko nga, ilailahas ang Ginoo o pangayos ang anong giluwas ka. Once na matugkad ang nimo, kana tagatag tubag sa Ginoo anong gipili ka. Ano na pinili o na pinili. Kay kung di mo ta kasabutan na, kay rebellious kita, makasala ta, mugo against kita sa Ginoo. Sa kung sa paklaseng tubag, di jud ka madawaton. Because atong heart ko ma-change, atong loyalty sa yawa pa, hikuptan pa sa demonyo atong panguna. Manang nga, usa sa mga butang, we need to understand na being a Christian is the greatest blessing. So, di nilang ka na, every Christian, ang matag Kristohanon, mo niyang other blessings pa doon, na na-identify ka. It's a common supernatural union with Christ. It means na iusa ka diha ni Kristo. Di ba? The Bible says in Matthew, do not put your treasures on earth, but put your treasures in heaven. Ayaw ko ibutang mong bahandi sa kalibutan, kay kawaton ra o kayaon ra. Kung naman kay bahandi, ibutang sa langit. Ang question, kisas nas langit. Ginoo, muna himo ang bahandi ang Ginoo. Mao na siya ang pasabot diya. Pasalamat sa Ginoo. Buto, put your treasures in heaven, which is si Kristo imong bahandi. Kiniusa man ka ni Kristo, siya ang bahandi nga nadawat nimo. Siya ang treasures mo bita nang giusab ang lyrics sa katong word is the Lamb is the treasures of heaven is being crucified. Ato is the ang uban si man mo ni lahat. Ato is the glory of heaven ang being crucified. So, mo na siya ang bahandi sa langit, which is si Jesus Christ. So, naiusa ta ni Jesus sa 1 Corinthians 6:17. Mo ni ang supernatural union. Mo na siyang union supernatural means milagro na nisud sa nimo. Milagro na si Kristo nisud nimo ni puyo sa makasasala nga lawas sa iyang kontra. So 1 Corinthians 6:17. Ningon sa dinhi
Apan siya nga niusa ngadto sa Ginoo, nahusa diha sa espiritu. Mo nakita uban kaniya ug siya naa kanato. Iyang kinabuhi nagtubod dinhi sa tong kinabuhi pinaagi sa balaang espiritu. Mo na siya ang John 7:39, 38 to 40 or 39. Nga the Holy Spirit which flows out from the belly. So, mo na siya, iyang malang spirito is naa din nga nagpuyo kanato. Mo nang nahiusap. That's the supernatural sa usa ka Kristiyano. Nga naman, mo nang makumbikto na kagsala. Mo nang di nakaganahan mo sala. Mo nang ganahan na kamusimba sa Ginoo. Amen? Kung ganahan na mo kamusala, kung man wa kay pagbati nga musimba sa Ginoo, wa kay affection diha ni Jesus Christ, mo nang gingon dinhi sa Romans 8:9. Ang Romans 8:9 ingon diha, apan kamo wala na diha sa unod kundi ana sa espiritu. Kung tinuod man ang espiritu sa Dios nagpuyo diha kaninyo, ang wala magbaton sa espiritu ni Kristo dili iyaha. So asay kusgan ang espiritu yung sinful nature. Di ba ang Holy Spirit? Mo na ningon si Pablo, wala na mo nagpuyo sa iyong unod. Sa pa sa iyong fleshly desire. Kung musuod pa man ganina, kay napatas kalibutan, it means nagpuyo ka sa fleshly nga desire sa undanon nga pagkinabuhi. Muna, kung ang Holy Spirit na mo rebuke na, mo restrain na. Amen? That's the greatest blessing. Mabitan na nga, pasalamat ka, daghan ting balita, kung daghan sa mga pastor na mo adultery. Muna, muta na nga, pray ko ng mga pastor, kay even sa gawas, mo ito ka nakita lang, last year pa ko, early this year, nga na-hack ang website sa pornography. Nga mahal to siya nga website, kay mo bayad yung credit card. Kung gadungog mo nga news, gadungog sa mong Pastor Melanie. Nga pagkita dito, pila to ka million nga ni-subscribe. About 33,000 is Christians. Kaya makita mo lang pangalan, kaya na mas membership. O niya, 3,000 is pastors. So makita niyo ang immorality, wala ba? That's grace every day na nakaibalang espiritu ng kondikto kanunay. Muli siya nga, it's a matter of choice. Namin, kibaw mo nga, napa sa imperfect world, napata sinful flesh, makasala ka every day, mo na nga pasalamat ka nga i-rebuke ka o i-restrain ka kung may sala. Kung kabantay na kita na, undangan na po, piniagid na, pinagi sa grasya sa Ginoo, o pangalit pusog sa Ginoo. Ang kadaghanan mga to, sa tibaw na masala, buhaton ng yapon na to. Pero mo na siya nga, ang katong wala pa diya ang Espiritu ni Kristo nga nagpuyo kaniya, wala din na bilong niya kaniya. So, lakto pa kasulti, kung mong sala, abutan na 1 year, 3 years, maulagya po ng salaan, yun kung kunuhay nga Christian ka, o pala yung espiritu ni mo. Kung naman kita sala, nga lain, lahi-lahi. Amen? Mawag na sa kakaw na bad-bad, nanotana na mo nga, yung struggle is inom. Yung kung saan na ako, bro, kanang tao gani, makainom mo dyan ko, matintan mo dyan ko. Pumata na sa siya, napinang nakatuwing niya, mga 5 katuwig na kung nanyang struggle. So, muna siya nga, baby, kuwang siya paghatag ng mga biblical verses kung sa gilang lahong sa balang spirito, kung sa yung nangkon. But kung ang Holy Spirit magpuyo na to, muna siya ang supernatural to nga may usap, nga mag-strain o magundang tanang mga sala atong ibalik-balik. Kundi pasabot nga, di natakasala. Makasala ta, but mo ni siya, being a Christian, mabuta ng gibutang niya, gitawag ni 1 Peter, nga gitawag ta Ginoo, wa ta gitawag ang maayong tao. Gitawag sa Ginoo, gusto to, be holy, because I am holy. Amen? Pursue holiness. Kung kadaghan to, daghan tag-apas sa mga kung sa atong madawat ng kalibutan na. Muna, being a Christian, kung namin tayo apason, kaya nga naman, without the holiness, we cannot enter the presence of God. In Hebrews, isulti na. Wala, kung di ka balaan, di ka kasunod sa presensya sa Ginoo. That is why holiness is the
biggest, kaya mo gina ang una na itong pangayon kanunay sa Ginoo. So, mo ni siya ang supernatural union with Christ na atong nadawat isip na na-identify ta diyan ni Kristo. So, Jesus, only Christians can go to heaven. Ano ka na niya guys, naiusa ka diyan ni Kristo. So, di lang ka na, para maka-appreciate din nato ang tinibukan kung unsa gid atong naangkon diyan ni Kristo. Kung kinsa kita, dapat para maka-picture out kita kung nana ba yun nato ang balang spirito. Kung nagpuyo ba kita, kay una sa tanan is atong tanawan natong atong ilailang kung kinabuhi sa wala pa ta kaila ni Jesus Christ, sa wala pa tayong relasyon as an unbeliever. Di ba? So, kay ang atong pagsabot sa unbeliever, wako kailas ni Ginoo. Sakto na. Pero ang atong gawi, di ba? Unsa gyud ay kay being even karon nga makita mo daghan kay minug born again Christian or Christian, pero ang gawi, ang kinabuhi mao ra gyapon. Amen? Di makita. Kay within inside ni mga change, automatically mugawas gina sa outside. So, mo ni siya as a non-Christian sa dili patak kanang Kristohanon, mo ni siya atong kinabuhi kanya ito na ilalom ta sa lawa. Means na priso ta na we are bondage to evil. Kaya in Romans 3:10-12, no one is righteous. Ang basahon ako, walay natarong bisan usa, walay usa nga nakasabot, walay bisan usa nga nangita sa Dios. Ang tanan mitipas o nangasayop silang tanan, walay nagbuhat og maayo, walay bisan unsa. Kanila nga verses is nagpicture ni nga kita na ilalong na naulipon gayon o na priso na kuptang gayon ta sa yawa. Mao ni siya atong kondisyon. Walay naghimog matarong bisan usa. Ang tao is the one on gayon in the eyes of God. Mao na siya. Ikaduha, walay usa nga nangita nakasabot sa Dios. Mao ni kanuna. Ang Ginoo, ang tao dili gyud katugkad sa kamatuoran o kagras kasabot sa kamatuoran o ang standard sa pagkamatarong sa Dios. That is why katong dili pa ta Christian, kung natin buhaton lang nga religious activity, ang naman na to, balaan na kita. Huwag kita sipahan, muros ta, balaan na kita. Amen? Muna itong thinking. Tinuod nga itong punto ba itong naibawaan na standard sa righteousness kay huwag ta kasabot kung sa yun ang standard sa pagkamatarong sa Ginoo. So, ikatulo, walay nangita sa Ginoo. Muna siya, walay nangita sa Ginoo ang tao. Ang kanunay pangitaon sa tao, unsa man, ang iyang kaugalingon. Kung sa akong gusto, kung sa akong gibati, kung sa akong makapalipay nako, dinis kalibutan. So man's natural tendency is to seek his own interest. That is why ang discipleship, you want to follow me, deny yourself, take up the cross and come follow me. One of the requirements to follow Christ is to deny yourself. Imo yun isalikway imong kagalingon. Means imong i-deny. So, all have turned aside. Ang tanan, mitipas. Na imong walay hinungdan. Actually, ang tao kuno, wala yun, na-incline yun na mubiya sa Ginoo. O para mag-apas sa iyang kagalingon. This is our natural condition. So, lahat ng pagkasulti, kanila nga verse, kung basahon ninyo, actually, gi-quote ni Paul sa Psalm 54. Makita to, ang natural condition na to, kung pasagdaan tas Ginoo, di tam luwas. Amen? Distraction na tong padungan. Muna, kung magkakaroon din kung namina ka, that's grace. That's blessings. Amen? No one who seeks, no one who understands God. But kita, nakasabot ka, mubasa ka, makumbikto ka, mubasa ka, malipay ka sa kanindot sa Ginoo, kunya kanunay ka ba po, that's grace.
Muna, do not measure your religion, imong relationship sa Ginoo sa kana nga paghimo ha. Make sure your relationship sa Ginoo sa pagtuo ni Jesus Christ. Kaya that's the only way we can define our relationship in Christ, in faith and obedience. So, mo ni siya nga we are bondage to evil. Di lang ka na bondage to evil, it means na ulipon, enslaved to the will of Satan. Ngayon ka enslaved, means na ulipon, means gikondina ka nga mailot, maulipon ka sa kabubuton sa yawa. Means piniriso ka sa kabubuton sa yawa. That is why kung unbelievers pa ta, sa kibaw ta sala, di kita mundang pagpakasala. Amen? Mabita na nga, ang tao nga, kawatan na, sa kibaw siyang sala, di mundang sala, nagkawat. Sa kibaw siya ang drugs, sala, di mundang drugs. Mabita na matawag ng addict. Actually, because that is nga natural tendency na to as a human being na mahimo gayong sala. Because naulipon ta. Mo ang Jeremiah says, kung masabi mo ang book of Jeremiah, bisan kita nakapikapuyan ng sa pagpakasala, di ka punta mo lang pagpakasala. Mo na itong condition ka na ito. So, mo na siya nga makita na to nga sa 1 John 5:19, ningon si John, Uno Juan 5:19. Kita nasayod nga kita iya sa Dios ug ang tibuok kalibutan anaa sa dautan. So, isulti nga ang tibuok kalibutan anaa sa dautan. It means there are two in the book of John, there are two kind of person ragyod nga nas kalibutan. Ang anak sa Ginoo, anak sa yawa. Amen? O ang usa na bilong sa Ginoo o ang usa na bilong sa evil world system. Unsa nga anak sa yawa? Means nagsunod sa pamaagi sa kalibutanon. Meron na siya nga, kanagi, and the whole world lies in the power of evil one. Nga world, kung magamit na word si John, either ang mga katawhan, for God so loved the world, bila ang mga katawhan, or ang sistema sa kalibutan. Means ilang system, means ilang pamaagi sa kalibutan. Muna ang system. Mabita ng, as a Christian, we are against the flow. So, against the flow sa kalibutan. Kaya only the dead fish can flow, we will go with the flow. Kaya ang patay ako ng isda na mumadala sa kawid sa sapa. Pero kung buhay ka na isda, mo against the flow ka. Muna kung buhay ka na Christian, mo against the flow ka. Amen? Sa moralidad, sa immorality. Mabita, ang ginawa ang mga Kristiyano, you are the light of the world. Diba? So kanang mungha, kanang magtog monastery, di na siya biblical. Kaya naman, you separate yourself to the world, and ingon ang Bible, you are the light of the world. How can you be light of the world kung puyo ka bukid? Nang magpiniriso ka, magsigag ang po dito, affect mo sa individual na itong life. How can we light of the world, even sa itong world, wata galakaw, isip Kristohanon? Diba? So, mo ni siya nga, hindi na understand is, duha yung klase nga tao sa kalibutan. Kaya ang tibuok kalibutan is nabilong gayon sa yawa. Mo na siya, ang mga Kristohanon mo avoid sa contamination sa kalibutan. Mo nang, mingon sila mo, ay, restricto magay mo. Because they don't understand what is to become a Christian. Namuklaim sila Christian. Diba? Ano lagi sila? Bawal, pwede lagi ni nga niya mo alagi. Mo na yung nga na mga teaching. Mo na nga, mo stand up dyan ka, kaya nga siya, even sa mong pagbabog sa mata mo, you fight the immorality. Mo na nga, this takibaw, kung say good and bad, ayon say good, kung di ka mo babog sa kamaturan. Kaya pinagi sa pagbabog mong kamaturan, makibaw na sila, kinsay sakto, di makita yung kinabuhi diya ni Jesu Cristo. Maulagi, yung presence lang, yung mo sa na, ako lang present,
grasya sa Ginoo sa atong tabawan sa una. Napagay ko, muna yung nagstorya about bastos. Uy, nanaskinit, nanasisirkinit. Kaya naman, kaya kung presensya, mahal ko siya mo, kanang, makadumog ko sila ng istorya about bastos. Kung mamalikas di sila galit sila trabaho, mga ikila pasaylo na ko, mga pasaylo na ko, di mong Ginoo. So yung yung presence, makakaiin nila na di sila makahimog sala. If you walk in it, if you share for it, if you show you na you love them through sharing the gospel. Amen? Mo na siya, mo na, di mo ni John MacArthur sa mga sakuhan is, sa ang minon niya, being a Christian, kalimot ko sa term, being a Christian, imong presence, imong gi-set apart, nakalimot ko, you are the salt and the light, kana lang, sa imong diha sa mga palibot. Ikaw ang salt and light diha sa imong palibot. So, ikaw ang makahimong balaan diha sa mga tao. Basta kung nila ka nga, we are identified with Christ. So, muna siya, ikatulo is, we are nailalong sa kapungot sa Diyos. Sa Romans 1:18, kaya ang kapungot sa Diyos, ipakita sa langit, batok sa mga dili Diyos nun, o sa mga dili matarong ng mga tao. Kaya pinaagi silang pagkadili matarong, ilang hitabunan ang kamatuuran. So, ang wordiness for the wrath of God, actually, wala maka-explain na nga theologian, unsa gyud kapungot sa Ginoo. Unsa gini kabugaton, unsa gini kasakit ng kapungot sa Ginoo. But one of the things na ilang ma-explain, ang kapungot sa Ginoo is mao tong gidakdakan sa iyang bugto manak dito sa cross. Amen? Because in the cross, that is nga pinakasalbahisan nga kamatayon nga i-execute sa kriminal. So, makita mo diha, nga mo to ang wrath of God. That is why Jesus Christ in the Garden of Gethsemane, He prayed. Kaya nga naman, kung saan ang reason nga ni pray siya, kang Alistair Begg nga kuwan, because kung di siya mo pray ato, kita siya kung unsagid ang sala. He is a holy God. What to nga prayer nga nahadlok si Jesus Christ sa kasakit, kundi ang prayer to, kibaw siya unsa ang sala. Amen? Kung unsa gid ka ang burden o gibugaton sa sala, He is a holy God. Gabalaan siya nga Dios. Muna niangli sa Diyos Amahan nga nabay lang pamagi. In akong kuan kanang paraphrase. Muna take this cup for 3 times yang gi-pray through water. That's the actually sin. You cannot picture sin. That is why sin is not just hamartia in the Greek word, missing the mark. Sin. Amen? Sin is the only Son of God, the unique Son of God, the one of a kind of Son of God, yung one of God, walay kaparihas, na langsang sa atong mga sala para mahimutan matarong. In 2 Corinthians 5:21. That's sin. Kung ayaw duwa-duwa yung sala, kadaghanan na to, ipaon na to kagalingo sa sala. Mabita ang Romans 6, if you are in Christ, na hiusa na ka ni Kristo, ayaw i-offer o ipaon imong lawas sa sala. Kundi ipaon noon sa righteousness, sa pagkamatarong. In Romans 6:12 and 13. Kung kadaghanan to, we neglect that one. We think that to ang sin, it's just gamay nga sin. Mo ni siya, God is so holy. Numbers 33, dingan si Moses, no one can look God nga mabuhi. Why makakita sa Ginoo nga mabuhi? Because sa iyang pagbabalaan. Si Moses, di-grant lang sa Ginoo nga makita sa iyang back. So makita ni mo, pagkita ni Moses sa pagnaog niya sa Mount of Sinai, ang reflection sa glory sa Ginoo, ang mga tao dili katanaw sa dagway ni Moses kay suwaw kayo. Mao ta makita usab nato sa presensya sa Ginoo kung kita naangkon ang pagabalaan sa Dios. Matilasan sila sa presensya. Di sila ganahan na because naghimo sila sala. Mana siya. Daghan nilang buhaton is di sila ganahan. So that is why we are ay katulo is atong condition is nailalong ta sa kapungot sa Ginoo. Ikaw pat is patay ta espirituhanon. Mao ni siya atong old condition. Sa Ephesians 4:17-18. Ephesians 4:17-18.
Isulti din busa ako maingon o pamatuod niini tungod sa Ginoo nga kinahanglan dili na kamo magkinabuhi sama sa mga hintin diha sa pagkawalay hinungdan sa ilang pangunahuna. Kay gingit-ngitan man ilang pagpanabot, nagimulag kita gikan sa kinabuhi sa Dios tungod sa pagkawalay kahibalo nila tungod sa kagahi sa ilang kasing-kasing. Ako na-expound ang kaning diha sa pagkawalay hinungdan sa ilang pangunahuna. Manong espirituhan ng anong spiritually dead ta sa una atong cold condition because siya because of our futility of our mind. Mga walay hinungdan ko panghuna. Munang di ta kasabot unsay pamaagis Ginoo. Munang wa ta kibaw unsay matarong ug dili matarong in the eyes of God. Siya. It means our old self atong dali kinabuhi as an unbelievers, as an dili magtutuo diha is intellectually unproductive. Munang di ta kibaw magununa unsay pamaagis Ginoo. Muna tong unahuna kaniadto walay pulos, walay hinungdan ug labaw sa tan walay paglaom. Kadaghanan ka tumapata kay Ginoo, may pamatay ta. Magampo ta na sahay. Di ba? Kay pagtuto daghan na kay because mo ni siya atong unahuna is di kibaw mo nuna about sa Ginoo. Muna kung imo kag Christian ka, kung ikaw wag po kay padungan, wag po kay plano, you need to understand, God saved you because God chose you to bear fruits. John 15:16. Your life is useful. It's not useless anymore for the kingdom of God. Kung kadaghanan sa mga Christian, ang life useless gyapon. Pangutan mo nimo unsay kabubuton sa Ginoo, wala gyapon. The Bible says itself, gi-describe ang will of God naa sa Bible. Kana nang Great Commission, make a disciple. That's a number one na kububuton isip nga Kristohanon. But kadaghanan nato na wa gyud desire na, wa gyud tinguha na. Amen. That is why ang church na nato gyapon is a dead church. Di makita ang kahayag, even we are the light. Mautan ang the greatest weapon sa kalibutan is the church. Napildi ang nasod na Roman because sa mga Christian. How? Because they share the gospel. Kung tanawin mo sa church history. Na-lay down ang emperor sa Rome because of the gospel. Kaya naman, ang ilang soldier na born again, hindi naman makigaway. Dili about weapon. That is, church is the greatest weapon sa kalibutan. So, dapat, ang atong mind, being a Christian, should be productive, should be looking for the mindset of God, of the kingdom of God, in Matthew 6:33. So, gingon niya, futility of God, lang na way hinungdan is, kung ang spirituhanon nga moralidad, ang concern, di ko natakibaw mo process, or distorted na kuno to. That is why, di ta makaproduce o godly, Diyos nun nga pamaagi sa ato ang kinabuhi. That is why, atong old self, so kung saan ito pagbuhat ng mga kunuhay atong usbon, atong kinayahan, di ka punta mausap. Kaya nga naman, di ta ka-produce sa atong pangununa kung sa'y matarong. Because atong mind is, atong unahuna is walay hinungdan. Mo ni siya. Kaya kinabuhi sa dili Kristohanon is empty, vain, and without meaning. Mo na sa Book of Ecclesiastes, si Solomon yung suwat, which is si Solomon is a backslide, makita nimo, life is meaningless under the sun. Vanity is vanity. Sa ito pa, ni mo Solomon, kung ang basahon mo up to chapter 12, kaya sa chapter 12, i-conclude naman siya, kung ang tao day